May buntag mang ito may hapon na tong tanan dira no aniya na pod si Inday Tamen nagwara-wara na pod kaninyong tanan aniya na pod sa kusina kay maggama na pod ta sa kalanon sa ako ang binhi. Karong adlaw akong gamon nga kalanon kaning pinalit sa ako ang kapika sa ilong nga Quaker Oats man siguro ni o oatmeal ba. Ako ra din ning gipainit ning kaldero then pagkainit akong gibutangan og duha ka cup mga bayot den ukay-ukayo na to ni taman sa di mapagod. Pagka brown na mga bayot ako siyang gibutangan og gatas ni Karina akong gibutang lang tawa di ba gabukal-bukal. Wa may tik-tik diri wa po'y binload mo nang kanimoy ako ang lugawon. Naunsa ba ni pagkabutanga nga oatmeal man unta mo'y ako ang gilugaw na porma man noon ni gislagan. Kutaw-kutawon lang nato na dira no taman sa magbukal-bukal mga bayot pag bukal-bukal pag mahubas-hubas na ng gatas nga ato ang gibutang dinha mga bayot ato na ning pahinaya ding kalayo taman gyud sa mauga-uga ni siya. Human og buhat og kalanon ni Karina gabuhat ra puday ko dinhi og putito mga bayot kaning putito mo nang tapot-tapot na siya kay gibutangan ako nag itlog ug harina. Then mga bayot while galuto po dire galuto po dani ako ugangan dire og mura siya og muncher mga bayot og porma murag katunga sa muncher ba iya din gibubuan og gamay nga edible gibutangan niya og parsley gibutangan niya og asin dayon gibutangan niya og tomato dayon basta na iniluto ang ugangan mga bayot di gid magsilbi og di makatilaw sa Celestina mao gyud ni una makakaon mga bayot kumpara sa galuto tilawan tadig una mga bayot og lami ba pero lami gid siya mga bayot so istit tapong tinayo niya ni Celestina ani galuto ra puday ko dire og karning manok mga bayot kaning manok dako kayo boiler gyud na siya so ato lang ni siyang bali-balihon dire mga bayot para maluto ng ato ang gilanda dira mga bayat basta ako magluto lamian jud kay liwat sa istorya lesyo ay okay bo nganong murag gikalunggo nang ako ang gibuhat dira nga french fries mga bayot kay ako anang gisagulan mga bayot og gamay nga harina og usa ka buk itlog so tilawan tani diri mga bayot og approve sa akong kumagko pero lami-lami gid siya mga bayot sure ko ganahan gid sila nimo kaon ingon yan tati nga ubanon daw niya sa Karina nga moadto sila sa pharmacy kay mopalit sila og tambal so dali na ako nagilis ako ang binhi dira mga bayot say gatbutan ako sa iyang suoton mga bayot kanilag ni makaanak tag tumanan liwat sa inahan. Sumapugos na lang kagsuot ana iyang ganahan kay aron mo'y daghang samok sa kalibutan. So diri man ganina ang anak sa igsuon sa ako ang bana no. Akong gipang sudlayon mga bayot din ako ang gipang kuan ba? Ako ang gipang sentipede ng buhok. Lantawa ilang buhok mga bayot. Mura og buhok sa Barbie. Bulaw dayon kuan ba? Kuan kayo kanang sana gagmay kay grano. Tag-as kasla buhok mga bayot taman sa lubot. Mo nang ako ang gipang sintipid inang mga buhok patsada lagi pag uli ni namin ingon gud tawa na iyang mama og pagtaod na lang og salon kay may man kay kamo pa style og mga buhok so wala ra mo ra to ako rang share ba kay nabuhong ko anilang buhok Kani laging nagdako ta og bukid mga bayot. Ganahan gyud ta mobalik sa ato ang mga kalanon kaniadto. Unya kay wa may punuan diri globe, wa puy nga wa mangani puto, tula mangani oy gamot. So kanina lang ako ang gikaon mga bayot. O di ba? Murap kog nakakaog lahi nga lobe. Akong bahan di pag uli request siya og pizza mga bayot, manang gidala-dalaan og gama sa iyang inahan na diri mga bayot. Itsahan lang nato na dira sa atong mga ingredients mga bayot aron malami-lami ni siya. Basta gani homemade nga pizza mga bayot, wa gyud ko dinhi nagdaginot og cheese mga bayot kay daghan kayong cheese dinhi sa among refrigerator. Inig open bilang nimo daan lahi-lahi nagkolor lahi-lahi nagbaho so kaning cheese kay murag bulopat sa daman unya humot-humot ba siya sa ako ang ilong kanimoy ako ang gisagol ako lang pud na dirang gihampulan og tomato mga bayot dayon akong gibutangan og gamayng karne na dira sa ilalom para malami-lami humanong taplak nato sa to ang mga ingredients mga bayot so ready na ni nato ang isulo diri sa to ang landahan mga bayot ako na ning ipasok diri sa ilalom aron magakaon na puta anig apil kung sa tuwa og maglanda ta sugnuran og bunot mangita og kahoy kay para idasok dira sa ilalom diri mga bayot kanimoy ako ang iset dinhi para maluto nang ako ang gipasok dira sa ilalom time man lang din ako ni 15 minutos mga bayot while nagpabukal ko diri og tubig pod ako ra din gilunodan og tulo ka hotdog diri mga bayot kay gigutom pod ako makagupa hinlabay ang 15 minutos mga bayot luto na ni ako ang gidauban diri mga bayot mao nang ato na ning birahon diri gikan sa kailaluman kay ato na ning kanon karong panahona ay mo kay buong anong wa na nalanay ng ubang cheese dinha kay di gyud na siya malanay mga bayot mo na ni gibutangan ako sa ako ang kagupa dinhi sa akong plato. Milabay ang 40 katuig mga bayot na namin sa simbahan mga bayot kami ingon nang ako ang kapika sa ilong nga manimba kuno may managkot na pero kami rang duhawa na mo giuban si Karina kay perteng tugnawa. Klaro gyud kayong tugnaw mga bayot kaya nga ako ang lambungay mutindog na kanunay. Pero ang kaning ako ang kapika sa ilong dre ingon ako hay nagmurtogo man eh. Before may muli sa mong panimalay min hapit na mi dinhi sa karnihan kay mo palit kuno siya og karne para kanon na mo unyang gabi eh. Kay kani akong mga kagupa basta di ka kaog karne
karne murag di mabusog ilang tinae. Onya mga bayot, daghan kayog ligbos din higing na nako kung bada nga mopalit mi ani. Mo nang digyod palakan si Celeste kuha gidayon. Nabot na mi diri sa among panimalay mo na niya mo ang napalit ganina didto sa city. Mao ni gitawag sa muag marble nga Julen. Hello. Og naay mayana sa Pilipinas di palakan sa ining planetang ako ang natugpahan. Hinapit po dahil may dito sa basar og mao ni amo ang nakitaan. Kaning sagbuta mga bayot double purpose ni. Og hilantan ka tambal ni. Onya og gigutom ka okay ra kay musabsab ka ani. Kung sa amo anay tinangkong diri mga bayot napon may likway. Patsada ning likway nga naana mo diri kay makilaw ra. Dili na ka mangayog agi po sa imong silingan para imong latan. Kaning kalununa imong hugasan dahil nimong sliceon dahil nimong usapon dahil nimong tunlon okay na. Oy nakaingon mo kamuray na tambis din na kami po diri mga bayot nami tambis. Pero bulopat sa dani nga mo ang tambis din kay gadala og gamot. Kung kamo dira namugas na moonline ng urea ng abono o nananggian na inyong kamaisan kami diri magsunad pa. Nakapalit damig pipila ka mais didto mga bayot sinaw pa sa ako ang ipon. Kung kamo dira namoy opo kalabasa kamansi kami diri di punoy palakansi na ami patani. Ubanan po dani among atsal nga green pass akong ipon. Dayon sundan na to aning itlog mo i-partner hastang lamia gyud tawon. Pipilara ni katalong pero makabaskog na ni sa ako ang tiyan tawon. Dayon na po'y daghang apple diri nga moslimbat imong mata og kinaon.